gamitin ang mga senior citizen matag ikatulong Sabado guys amo adyo ng ug niya pa isabot ining grasya daghang jamot tang mabulahan. Salamat Ginoo. So ipabasa mo mentras tintaw pa ni pidina ang kung nga mo mga ID guys gipang siruka na namo kay pailon kuno sa mo ang islar kay simba ko kuno kung sa mga kabulian daan namin dan andam nga mga Xerox ID. Makalingaw po ni mga senior citizens guys kay Bibo po mag-abot ning mga good guys Prayer led by Fiorina Awit, Tulip Awit National, Bohol and Malaysia Disband. Proper meeting. Number 1, Senior Citizens ID. Continue. Aiming to continue ang full identification filing ID. Number 3, Gudulay mamatay niya senior citizen dito sa atong lungsod sa Valencia Marco Valencia Bohol. Kinahanglan nga ipaibalo kung dunay na mamatay na senior citizen. Number 4, senior citizen na mo-transfer sa laing lugar, kinahanglan magpaibalo sa atong presidente o senior member, no? Senior citizen, magpaibalo yun kung mag-transfer sa laing lugar. Number 5, indigent pensioner kada buwan na sa iyang pension national iyang pension sa national. No, kinahanglan nga may kampong niya sa meeting. More sa kung ang ating presidente Yatok sa February 17, 2024. Meeting adjourned. Presidente ng provincial seconded by all members. So, natinanglan lang pinisa sa approval. A few moments later. Nagtapok-tapok ang mong pamilya guys ga istorya-istorya sila ga plano-plano ni anang guys gutis-gut sila guys namati lang ko sa ilang mga plano guys kamera man kung upat ani ga hinugilon what sila may baw guys nga akong gikuhaan sila og video. Naminaw lang ko sa ilahang panagsulti guys. O paglingi pa nako guys, nakita nako ang akong amigo nga to si Bobos Puno Aslubi guys. Nananggot. Sa una guys, daghan ni kaayog bunga ang maong lubi. Gipapananggutan sa tagiya guys. Ambot og asay daghag kita ni guys. Ang pagpabunga ba sa lubi o ang pagpananggot ba ang pagkuha sa tuba pero og mananggot pod guys nga tag-iya jud ang mananggit tingali dako kayo og income ang maong
lubi. Pero kung imo tingali papananggutan og lain guys, kay ang amo adire usa ka adlaw ra man sud sa isang semana ang bahin sa tag-iya sa lubi. Unom ka adlaw po diri sa mananggot. O pabungaon po nimo ang lubi. 3 ka buwan or 2 ka buwan ang imuhang pagkutsitsa. Kamo nay mag-igo ana guys og asa joy maayo ana papananggutan ba og maglugi ba ka og lubi. Basta kay mao na diri sa amo sa Bohol. Kung papananggutan, balor sang adlaw ra ang tag-iya sa lubi. Pero ang nananggot kibali pod mga 80 adlaw ijaha. Maay ka na guys. Sige kaingon ko na sa unahan guys, kamo ray timbang-timbang og unsa maayo baka na. Palihog ko no guys, comment ko no mo kung unsay inyong ikasulti. Maayo ba ka ng papananggutan o pagpabunga sa lubi? Tuod guys, ang akong mga pahabol guys, dang salamat sa naghatag sa kay Mito karong adlaw. Sa mo ang amigo nga si Ipi man ko tagian ning kay Mito guys. Gipadala po sa baybay, gipatilaw po mi nila. Tamis kayo lang kay Mito guys, na nilikis ka hinog. Mao dyan paborito nako guys. Ako dyan siyang gilamaw na guys. Pero gamay ra akong gikuha guys, isa ra po kabuo kay ako pong gi-share sa ako ang mga anak. Dahil lagi tag anak guys ug apo, de ako lang silang gi-share. Daghang salamat guys sa inyong pagsilip sa ako mga videos. Og manghinaot ako guys nga dili mo mubiya kanako. Sawa pa mo subscribe guys, subscribe na, comment, share sa ako mga video nga to sa inyong mga suod nga higala guys. Bye bye.